Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga bangsa miya kipagadatan, mga datu nagu mga bai, yang kaya pakaranin raktan wag yang kaya bulan na Ramadan. Sama na yan na labi 10 gawi na kumbad na giyang kaiya ulan-ulan na babarakatan. Na migay tano sa oras, ama pamagusay tano agyang kuto sabaed, ang mga usayan sa giyang kuto kapusa sa giyang kaiya bulan na Ramadan. Insyaallah biidnillah na taman sa kagagatano naguad na oras di itano di kapamagusay na itataros tanod na giyang kai di itano ron di kapamagusaya. Yang kaya kapamagusay tano mga pagariami na malagi siya sumurit. Antaa ka so kekalilid di maganad sa giyang kai lagi day mga usayan na kapakaitan ron langon. Yuto'y kailangan pag-share ka no, nagupag-like ka no, ayamala na pagpakatukawan niyo. So sabaad ko mga padetano igira miya umaagyang kaiya lagi day ka pamagusayatan ron na kapakay pagumbong siranon nagupkapadsiran sa giyang kuto adiron di kapaganada. Mga pagariya, sintano puun sa giyang kai kater o mga ulama kitabus saum. Giyang kai maana agyang kai saum katigir udina tigitan wa kapusa. So mga ulama natigiran agyang kana nakatero aasiyam na pakaasalanan o katero sama yasumu sauma ayakun na maananan nagyang kutwa amsaka paman nagyang kutwa katigir lagi diyan natigka paman na sumtu Ramadan na ayamaan na ito na mitigra ko si iko bulan na Ramadan. Na makasusulja nagyang kutwa katir o Allah subhanahu wa ta'ala sa suratu Maryam. Atigu Allah, fakuli washrabi wa qarri ayna, fa imma tarayinna min al-bashari ahadan fakuli inni nazartu lirrahmani sawma, falan ukallima al-yawma insiya. Yang kana nakatero Allah subhanahu wa ta'ala sa suratu Maryam na mialu isa na giyang kutwa katero asawma. At yung mga ulama imsakan anil kalam, ginan sukat tigra o tao sa giyang kutwa katero. Agyang kana na ayat na initurunan ng si iko Maryam, ina o Isa alayhi salam. At yung Allah subhanahu wa ta'ala afa imma tarayinna minal bashari ahada upama atigyan ko adna may lain ka asakataw manusia naturuan kaw na inni nazaratu lirrahmani sawma mata ana sakan na ini sumay akan si iku wallah amasaling gagaw agyang kuto akatigra ko si iku katero gitu maana agyang kuto paman na sawm imsak katigran yan sa giyang kutwa katero at tigyan na falan ukallima al-yawma insiya asa giyang kaiya paman na gawin na dad na imbitira iyo Maryam asa katawbu manusia. Sa manuto na ayat titwa maana giyang kaiya saum na katigir imsak. Lagi diyan umamambu na paman na giyang kutwa kapamuasan na katigraw tao sa giyang koto pumakabatal si iko puasa. Tigpo ng mga ulama
Pedamaanan yan nagyang kutuwa fahuwa ta'abbudu lillahi subhanahu wa ta'ala bil imsaki anil akli wa syurb wa sairal mufattirat min tulu'il fajri ila gurubi syams. Ayaman nagyang kaiya kapusa naginan so simba si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Ginan so di kasuaswataw manusia si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Naguginan so katigran yan sa giyang kuto akakan naguginan so kainom. Si iku mga kadundu si iku bulan na Ramadan. Nagugiyang kuto pemakabatal si iku kapamuasa. Gina ni paman na maana agyang kuto as-sawm. Katigraw tao si iku kakan, kainam, agugyang koto, pemakabatal si iku dinyan di katigr. Ipunukad na tigo mga ulama sa giyang koto kasabang o fajr, nataman sa giyang koto kasadpa giyang koto alungan. Nagina ni maana giyang kanana paman na katiro as-sawm. Tigo mga ulama, ini uman tanuro nagyang kuto at ta'abbudu lillahi subhanahu wa ta'ala. So di kaswa-swataw manusia si iku Allah, nagugyang kuto di niya ni kasimba si iku Allah subhanahu wa ta'ala, kagi paman nagyang kuto kapusa na simba si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Kagi susaba edu ko mga ulama, nadira nuna na pagaluy nagyang kanana at ta'abbudu lillah. Adna mga kitab ayabu adira nun di pamana nagyang kuto al-imsaku anil mufattirat. Paman naginan sukatigraw tao si iku pemakabatal si iku dinyan di kapusa. Lagi dia naman buna susambayang susaba edu ko mga ulama na aya ipmaanay ranon nagyang kuto aqwalun wa af'alun ma'lumah. Tigira na susambayang na mga katero, mga galabag, apaman nakatawan. Nadira nun isumpat agyang kuto at ta'abbudu lillahi subhanahu wa ta'ala. Natingo mga ulama, kailangan kisumpato nagyang kuto simba si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Kaan di mababalo yagyang kuto galabag, apaman nagyabu akapanggalabakaon manusia. Nagyang kutua paman kapkisumpa to nagyang kutua at ta'abbudu lillah na dimbelo yagyang kutu agal baka simbas iku Allah subhanahu wa ta'ala. Pakarayagan. Apaman na kailangan na gyang kutu katukawiron umanusi agyang kaiya kapamuasa na simbas iku Allah. Lagi dia naman po nasusambayang na simbas iku Allah subhanahu wa ta'ala. Nagyang kaiya paman na kiyaw sayawn o isa kong mga alaulama ay Sheikh Al-Uthaymin nagyito ikatir uyan at tigyan na ipsumpat tanuro nagyang kutwa at ta'abbudu lillah. Paman naginan so di kasuaswataw manusia si iku Allah o di naginan so di niya di kasimba si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Anto na ikukuman nagyang kai kapusaw taw si iku Ramadan. Natigo mga ulama al-wujubi bin nassi wal ijma'. Diyan kai kapamuha sa mga pagariya si iku Ramadan na wajibai paliugat si erakatano. Di kepakai si iku Muslim akia baligan nagu mape akal kenaba pembetenga aban yang dipusa iya yang kaya bulan na Ramadan. Kailangan din nagyang ko tua suldu saulan na makatigron nagu makapamuasaun. Madakala dalil ami aluyu wallah sa Quran nagu sa hadith katiro Nabi Tanwa Muhammad. Nagu miyaumpung sumanga ulama, nagu sumanga Muslim amat anagyang kaya puasa na paliugataya si iku mga Muslim. So Muslim nakatawan yan na sa ginawa niyan. Agyang kaya kapusay si iku bulan na Ramadan na wajibaya. Ugaid na agyang ko tuwa sabad na aya ipende wairan nagyang ko tuwa dira na kega.
Katawan niran nutu apaliugat. Ayaman nagyang kaya paliugat mga pagariya na unggul bekangka na belasang kaun wallah na upaman indiraino naka na indinegera ka mambu wallahu subhanahu wa ta'ala. Isiksar ka wallahu subhanahu wa ta'ala gyang kutwa kinindiraino na kaun. Ginani kailangan na mapumula si iku mga ginawa tano. Agyang kaya puasa na paliugat tai miyakaw may ni nagu pagkataling umas iku mga ginawa tano ka an tano maku agyang kuto malaabalas iku Allahu subhanahu wa ta'ala. Na o indiray nun tanwaya na siksaan tanurun wallahu subhanahu wa ta'ala. Ginani teguun tano si iku mga ginawa tano nagu si iku mga pamikiran tano. Adi kapakay si iku muslim ubaniya naya indiray nun. Pagkanin tano si iku Allah, misampay tano sa giyang kai abula na Ramadan, na makapamuasa tano ron langon ang mga Muslim. Tigo mga ulama, giyang kai kapamuasa si iku bula na Ramadan, na aya martaba niyan si iku agamatan wa Islam. Na padanan sa giyang kuto rukun wagamatan wa Islam. Gina ni paman na martaba niyan si iku agamatan wa Islam. Rukun na pulaw sayaw agamatan wa Islam. Adi kapakay si iku mga manusia. Abayran na ya bagakan o di na bayran bagakan na giyang kutwa isabu si iku mga pulaw wagamatan wa Islam. Antun anan ginan supaman na syahada kasaksi utaw amataan ada Tuhan na titu-titu inuntas wallah na gusto Muhammad na sugu wallah ikadua su sambayang ikatlo su zakat ikapat agyang kutuwa kapusa isi ko bulan na Ramadan na aya ikalima na agyang kuto kanay sa Baitullah. Yang nga na lima mga pagarya na di ka pa kay si ko Muslim ibaad na ibaga kaya nun. Kaupama atigo mga ulama, kugyan ka iya mga pula uswagama, alima akada kalian na adin na ongkir no manusia na di kebetuan sa kaniyan sa tarotop o di na kompleto a Muslim. So gina ni kapaga na datan ron. Na ilayin tanong ang mga ginawa tanong. Sagyang ka iya masa tanong. Anto na imi bubuga katano sa giyang kaya mga pulaw swagama. Upama ko matataroto pa ka na pinalamatin ka sa Allah subhanahu wa ta'ala. Upama ko barasamboyan ka, adna tamu ka na pambagay ka sa zakat, miyama sa Ramadan na di ka di mamuasa, nagu adna tamu ka mapenggestong ka sa giyang kutuwa kanay ka, na napinalamatin ka sa Allah subhanahu wa ta'ala, matataroto pa giyang kutuwa ka babaluin ka Muslim. Amay paman mga pagariya, kung yan ka iya paman na kapagagama na adna mibubugag kaun, anto na ilagi diyan, nalagi do ibubugag ka agiyang kuto akasumbayang. Yan ka iya lima wakato, ipapaliugat ko manusia, na upama ko mindedaraino na ka, na malo ka pamimikiran. Ubabedin na paman na isuing kaginawang ka, ubabedin sakan na, pada ko sagyang kuto ang mga tao, adin ami bubagakian, apad sagyang kuto ang mga pula o swaga matan wa Islam, kebaloyo to, kebatalian nagyang kuto kababaluyakan at ito ang Muslim. Lagi diyan mamuna sa zakat, suad na mga tamukian, na ino mga di, pakabagay ako sa zakat, si ko paman na kapakahaulian, nagukapakani sa bagyang ko tuwa tamukakan. Nalagi dia naman bu. Nagyang ka iya kapkum agyang ka iya bulan na Ramadan, ino dia ko di mamuasa, anta ka dia ko pemuasa. Nalagi dia na mga pagarya, pagisiin ka ginawang ka. Saya pa kayo sa na ino mga day, adun amin dedaray no nakan, sagyang ka iya paman na mga pula o swaga matan wa Islam. Na upama kuda na penalamatin ka sa Allah, na pagumanumanin ka agyang kutuwa panaguntaman na ka, kamataan,
matatagu ka sa giyang kuto kapagununtong nagugyang kuto ukur amala kagi paman na makukumpletong kagyang kuto kababaluin ka Muslim. Amay kaad na mindedarahin na kaon na paguyating ka pagari aginawang ka madidili ka duwagi ang kuto kauyag-uyag ka. Tigo mga ulama agyang kai kapusai ko Ramadan na ayakini paliugatan ng Wallahu subhanahu wa ta'ala na si iko ikaduragun sa giyang kuto kiat tugalin unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa Madina. Pamana sunabi na tumiyugalin sa Madina na giyang kuto ikaduragun yan sa Madina na inituro na giyang kuto ayat paman na inipaliugat Wallahu subhanahu wa ta'ala agyang kuto akapu sa isi ko bulan na Ramadan. Tingong mga ulama, sunabitan wa Muhammad na ayakya pamuasaan yan na mga Ramadan, nagyang kuto siya wa Ramadan. Niya kasya uragun na miya muasa sunabitan wa Muhammad kagigiyang kuto bu ipaman na kaya sampayan sa giyang kuto umur yan. Katawan tanwa sunabitan wa Muhammad na ayabu ang miya pagumurian, nagyang kuto kaya lawanan so 60. Tigo mga ulama at tira na 60 agutelo. Miya katugalin sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa Madina na aya idedian na 50 agutelo. Sama nuto na ayabu lambes iko umur yan sa giyang kuto kaya tagu yan sa Madina nagyang kuto paman na 10 ragun udi na paman na 10 agu isa ragun. Nasunabitan wa Muhammad miya katugalin sa kaniyan sa Madina na miya kapamuasa sa siyaw apaman na Ramadan. Miya ka siyaw ragun na di mamuasa sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tigo mga ulama si iku paganay akini paliugatan sa giyang kai kapusa ko Ramadan na aya inukitan wagamatan wa Islam na pumimili sumanusia. Sa giyang kutwa 2, paganay ron na pumuasa sa kaniyan, si ko mga kadundaw, anta ka bas kaniyan din na pagana. Giyan ni paganay ay inukitan wagamatan wa Islam. Si ko paganay apaman na kinituron sa giyang kaiya kapamuasa na 2 apagukitan. Agyang kutwa mga manusia. Pemuasa sa kaniyan, anta ka pagana. Api andun ni penggelabakan karoo, napipero rakaw to wagamatan wa Islam. Sa agyang kutwa masairan, napipero kiran wagamatan wa Islam. Malo ka no, bagay maapakap ka dadagyan kaya signalami saya. Tigo mga ulama aya hikma roo. Abiyaloy wagamatan wa Islam ang pumimili agyang kutwa manusia si eko kapamuasan yan nagugyang kutwa kapumaganan yan naginan supaman na paganay dikatao nga si eko agamatan wa Islam apaman na biyaloy Allah subhanahu wa ta'ala aswagama Islam nagyang kutwa malbud agyang kutwa kapketarimaon o mga Muslim tagyang kutwa paganay. Sa lagi din natin mga ulama, nagyang kuto kini saparan wallah si eko kay nam sa pakaberg. Gyang kuto paganay kini saparan yan, nagukya pakaharaman yan si eko pakaberg na kanaba aya inukitan wagamatan wa Islam na banyan din ini sapar sa tarotop si eko mga sahaba o di na si eko mga Muslim. Miyang bebayto. Nalagi danan agyang kaiya paman na puasa o di nakapusa isi ko bulan na Ramadan kanaba miya timbelagyang koto kapusaw mga tao. Piya ka pamimili sila wagamatan wa Islam. Okay, dati ko mga ulama nagyang koto kaya layamiron o mga tao na miya baloy agyang koto kapidia o di nagyang koto kapagana si ibu ito may papaliugat si iko mga tao di din pagkagaga pusa aginan so
minit tulu da ide dia lagi du mga loks. Nasiran maka pidia lagi dia penagiang koto kesakit ami tatara luagi yang koto sakit yan. Na ginan na maka pidia siran. Sama nuto nagiang koto kiela yamiron umanga tao sagiang koto masaw nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ayadin ini paliuga tuagama nagiang koto kapu sa iron. Nagiang koto kapamagana na si ibu to sagiang koto mga tao pamanian na adiyo na pagkagaga so mga toto mga luk sa mga dato na amay kamay lay agiang koto ulan. Amay kamay lay umanga tao agiang koto ulan. Agi suka paniata. Amia kadagdagal kasasamu kanon si iko mga Muslim laboron si isa Pilipinas. Si isa Pilipinas na adina may tuturo ang mga ulama tano saya nagu tumuturo sa mga yan kaya mga Muslim sa Pilipinas na may tuturo sa mga ulama na sa mga ulama nagu sa mga sibilyan na tumuturo silang sa mufti. Ugaid na adam pa na katuon siya katano. Adin yan ang pagunutan nagyang kuto ang mufti. Uy. Nagubiya kadagalapan mufti sagiang kaya darapatano. Namiya kalabulabud man mga pagari agiang kai kapuun tano tigre. O di nakapakasul agiang kuto bulan. Miya kalabulabud man agiang kaya ini pamangndo uro katano agama tano Islam sagiang kuto kapakasul agiang kuto kiran aya musawir niyo si iku mga tao. O di nagyang koto mga Muslim si iku mga derpayo nagyang koto kapangungunutan si iku mufti. Ginan pengenduon niyo kiran kaan mabaluy amay say sa agyang koto di itano di kapusa nagup kisay sa tano sa agyang koto kapbuka tano. Di ka so mga ustad agus so mga imam na di ka nuplawan sa tipu. Way din ko adin katawitan o si iku agama Islam na pinakamapid na gyang kutwa kapkisay sa tano. Aya panamaring ka na kisay sa nagugyang kuto mga Muslim na kasariganiran sa mga mufti tano. O di na sumituturo uluan tano na gusto mufti. Paman na mas mapi agi ito ipengendo utano kiran. Adigyan ko to adun miyakatan na katur mga mufti na siya lauda akaw to na daga para tea na di ka di mamagusay. Anto na ipkaswa na di makaperengarangan agiyan ko to adi itano di kapamuasa. Ino penoto miyabeloy a mufti kagi paman na sa kanyan tindutan wa paman na pagunutan tano sa agyang kutua adi itano di kapusa. Pagkakol na miye si iko paman na mga pagariami. Apaman na ayaki pagusayin tano si iko mga tao na agyang kutua anto na katur o mga mufti na mangungunutan tano. Katawan ni wai ama paman na mga ustad, mga imam. Apaman na agyang kutua kapangungunutan si iko matatandua uluan naginan din so kapangungunutan si iku Allah naguginan so kapangungunutan si iku nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Paganitan si iku Allah agyang kaya kapakasagad rakatan agyang kaya bulan na Ramadan na may sa agyang kuto kapakapamuasa tano makaperengarangan tano sa agyang kuto adi tano di kapusa. Tigo mga ulama agyang kaya turoon ng mga ulama paliugat agyang kutwa kapusa kubulan na Ramadan biru'yati hilalihi amay kamay lay suulan. Amay kamay lay suulan. Tigo mga ulama agyang kana nakaturo na kanaba aya maananan nagyang kuto wajib supuasa. O di na wajib agyang kutwa kapusa itano si kubulan na Ramadan agyang kutwa kawawajib
o di ka pusaw mga tao sa iko Ramadan na katawan tanud nuto. Giyan ko to akaba sa Qur'an kagiya apaman na apya sumay to awatan na katawan niyan. Agiyan ko to akipapaliugatan wallah sa iko mga Muslim apamuas aniran subula na Ramadan. Ugay dati ko mga ulama na aya maanaw to naginan suyubayinu mata yajib. Pagkarayagan wagamatan wa Islam o andi ka pagpuuntano pusa. Aya pagkarayagan wagamatan wa Islam na andi ka pagpuuntano. Andi ka pagkasuldagian kutwa bulan na Ramadan na tigo mga ulama adu pagukitan. Tano diniwaya ka antano paman na antano kaysa nagu antano dip kumpare ka. Tigo mga ulama pag nayron na ru'yatu hilalihi ay hilalu Ramadan. May layagyan kutwa ulan sa ikubulan na Ramadan. Andid ni kay layawn apaman na miyay adin na miya kay layron apaman na isa dua kataw apaman na mga Muslim apaman na giyang kuto amya kay layron nakasasarigan nasa manuto na napaliugatid na giyang kuto kapamuasa o mga tao sa iko bulan na Ramadan. Ayaw mana na miya kasuldag giyang kuto ulan-ulan na Ramadan. Dinan, biri simple mga pagariya. Umaylay si kudar patano na napamuasa tano. Biri simple. Tigo mga ulama, aya dalil na ginan sukatir wallah faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Sadana tigo wallah sa tao raot niyan subulan na Ramadan aya mana na miya tagus ikudar pa apaman na mileron suulan na pemuasa. Paliugat na giyang kuto kapamuasan yan. Ikadua adalil na giyang kuto katiro nabitan wa Muhammad idha ra'aytumuhu fasumu. Upama katigo nabitan wa Muhammad kumaylay niyo suulan na pusa kano, aya mana na miya kasultsubula na Ramadan. Nagina ni kalabudian mga pagariyamisi ko agama Islam. Tigo mga ulama, aya penanggilaan tano, nagi sumanga tao, aya pagunutan ira, nagi ang kutua bilangan. Bimuktadal hisab. Adna mga tao, ayar kiran na bilangan ira, nagi ang kutua, kadakal agi ang kutua paman na mga gawi. Upama katigo mga ulama, gipagi nakaantano. Upama katigo mga ulama, kasumata usagyang kaiyapaman na bilangan o mga gawi. Napaman na teron iran, apaman na miyawma subula na Ramadan. Ugain na damay lay suulan, na ditano pemuasa. Eno to kagipaman na danyan makwa agyang kutwa pandu anu nabitan wa Muhammad na kailangan, na aya pagilay na giyang kutwa ulan. Kanaba bilang nga agyang kutwa kada kalagyang kutwa mga gawi. Eno kailangan na kenalan tano anta asyo kung mga ulama tano pagunutan tano. Bubud niya paman na ulama ugaid na ayarkiyan na bilang niya nagyang kutwa paman na kada kalagyang kutwa mga gawi o di na kada kalagyang kutwa saulan. Nagi paman na isapan na pagkaalang sa giyang kutwa kay sa tano. Adna mga ulama ayarkiran na bilang nila nagyang kutwa kada kal o mga gawi na may kamabilang ira na tigina na sumyul supaman na bulan na Ramadan na mamuasa tano. Apya pandama ka declare so mga mufti apaman na sumyul su Ramadan sabab sa giyang kutwa da may lay suulan. Agina ni katuro mga ulama. Amay kapaman na adna mitron at tigina na Ramadan iman tuwa kagagawi kagi paman nagibilangan si ikong mga gawi ada may lay suulan na ditano pemuasa. Agi paman na miya supakya nagyang kutwa katiro nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tigo mga ulama ali anna syar'a 'allaka hadha al-hukma bi amrin mahsusin wa huwa ru'ya. Tigo mga ulama kagi suwaga matan wa Islam na ini sangkot yan nagyang kutwa kukuman nagyang kutwa ka pemuasa mga Muslim apaman naginan sukay layran sa ikuulan. Ginambu ipaman na pedakatur wagamatan wa Islam amay layagyan kutwa ulan. Ugay dati kong mga ulama na adam panamitin dagun pagusayin tanoy at tigiran so sabad ko mga mutaakhirin giyang kayap kurya paman na mga ulama na ayatin dagiran nagyang kuto wajib agyang kuto kauno titano sa agyang kuto bilangan
adna paman na mitindig saya si kong mga ulama. Sa ayat syarat na amay mambuka di maraya gagyan ko tuwa kakilay si ulan. Apaman na igirad na makasasapangon. Igirad na makasasapangon, makapalagibun anta aka makapalabayanak adikilay sa ulan na udi nagyang ko tuwa kapenarintikiran kapenarintik agyang ko tuwa di tanu di kapanyata na tigiran na kapakaya pugunutan nagyang ko tuwa paman na bilangan si ikong mga gawi. Asiran na nan kinwa sa agyang ko tuwa hadithu Ibn Umar radiyallahu anhuma akatur nabi tanwa Muhammad fa in gumma alaikum faqaduru lahu upama katigu nabi ko kadilungan rakano so ulan na faqaduru lahu na diyang kaaniyo. Na aya inip maanayran sa giyang koto adiyang ka at taqdir wa huwa al-hisab na bilangan. Kauto, paman nagyuto mambu inunutaniran. Apaman na giyang koto kaya giraw na bitan wa Muhammad faqaduru lahu diyang ka aniyo na tigira na paman na ginanso kapbilangas ikum kadakal mga gawi. Uga idatigo mga ulama na aya kurik. Kauto, aya kurik atigo mga ulama na ayaman nagyang koto faqaduru lahu diyang ka aniyo atigo na bitan wa Muhammad na tafsiran na nagyang kutwa isa haditha inalo iniyan at tigyan na wa anna al-murada bihi ikmalu Sha'ban 30 yawman tigunabitan wa Muhammad upama ko kadilungan rakano na ganapan niyo so paman na ulan-ulan na Sha'ban na 30 gawi. Ginawi pagukitan tanong mga pagariya. Ayaman na niyan na peniata tanong na umaylay na pemuasa tanong. Sama no to na ayabu bilangan no Sha'ban na 20 Agustiyaw gawi. Opmano di tanong makani ata na sempurna tanong na terutopan tanong so ulan-ulan na Sha'ban na 30 gawi. Ginabi paman nakalabudian. Di tanong pupakargani ang mga ginawa tanong. Tigo mga ulama, agyang ko tuakyat turuaon sa paman na biru iyati hilalihi narang kumanan. Upama tigo nabi ko upama ka tigo mga ulama amaylay so ulan na isa as sebutan tanusan na malagid o aya makailay ko ulan nagyang ko to paman na mga mataw mga manusia paman na maylaing ka anta aka magusar siran sa lagi nagyang ko to mga tarumpong mapakaran niya nagyang ko to mawatan kilay tano paman na niyata na adinsi ko mga ulama tano pagusar siran sa tarumpong na kanabo to miyakarata. Tigo mga ulama makasusulnanan sa giyang kuto adika paniata o mga Muslim sa giyang kuto kapigilayran sa giyang kuto ulan. Ay kadua tigo mga ulama pagukitan tano nagyang kuto itmamu Sha'ban 30 yawma. Paman na tirutopan tano so kadakal ugawi o Sha'ban at 30 gawi. Kagiya tigo mga ulama agyang kuto kadakal o saulan na di pekaliw. O di na paman na di kepakai oba paman na kauman ni. Kalawan ni agyang ko tuwa 30 gawi. Aya maana na daa saulan aya kada kalian na 30 agu isa. O di na 30 agu dua. Aya bu kada kal o gawi isi ko saulan na tigo mga ulama 30 anta ka 20 agu siyaw. Ikatiro mga ulama so kada kal o gawi isi ko saulan na dia tigyan kelawanan so 30 gawi na dipman kelebatan kauto dipman kelebatan na tigiran agyang koto 20 Agustiyaw agawi si ko saulan sama nuto na so paman na bilangan o saulan na udi 20 Agustiyaw gito'y paman na 20 Agustiyaw anta aka 30 ginani tarotop o pama ko kalabati na kurang to. Paman na tigtan wa 20 Agustiyaw na daw tum 20 agu 8 na daw tum makaganap. O paman na gumiraw siran at 30 aguisa na miya kasubrap manuto. So miya kalubulubud mga pagariya agyang kaya paman na usayan waga matano Islam sa agyang kaya paman na di tano di ka paniyata pungnin tano si iku Allah subhanahu wa ta'ala apaman na magi mapadalam si iku mga ginawa tano kaantano makaprangarangan sa agyang kaya paman na di tano di ka paniyata nagu antano makaprangarangan sa giyang koto kapu sa tano sa giyang kaiya paman na ulan-ulan na Ramadan sa balasang kanu Allah subhanahu wa ta'ala sa madakalama pia pitu na karkan wag yang koto paman na kapkepotulian kagi paman na so internet tano na paman na
ada na oras sa paman na mahina malubay agyang ko to internet ano gitu kapotulian yung to kaba sa Qur'ano paman na agyang ka iya kapugusetan no sa agyang ka iya usayan ko Ramadan na insyaallah na itataros tanod niya sa agyang ko to paman na kap kagaga tanoron way kap kagaga tanoron di tano ditutukawa pakatukaw tano so mga pagtano paman na igid amyaw ma agyang ka iya paman na di tanoron ni pagusaya na kepakaya mga padisiranon way mga padisiranon nagupong makin nagsiran sa agyang ko to di tanoron di kapamagusaya adno to amyang ilayakan na mga comment kepakaya pekaraya gentano yang iya pakaisa yang iya pagaritan no si Sainullah Muhammad tigyan na assalamualaikum kaka ustad baka pakay sukabat ya sa Quran sa sipi ada makapagabda sa agyang ko tuwataw mga pagariya yang iya paman na kabatya sa Quran na simbos iku Allah subhanahu wa ta'ala okay. Malay niya simbos iku Allah subhanahu wa ta'ala agina ni paman na permir wa tadin si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Nana ayat taralbi si iku manusia upama ko paman nambut ya sa Quran nagyang ko tuwa kapagbedas yan. Laboron igira paman na sumushapi kakaptan yan. Yang kanan na paman na kapbet ti awang paman kasi ko cellphone kagiman tumam na so mga cellphone na kapagaya gyan ko to ipndulod sa mga Quran na adin si ko mga ulama mi pakayron way mi pakayron apaman na apiadaab da sa gyan ko to taw na kapakaya pembetiaon kagi ayar kira na tira na kanabay ni paman na nabagya sumushaf Quran kagi paman na cellphone ugaid na upama ko paman na perhati ang kagi ko to na ini rako mga ulama kaangka paman na di pakasul yang ko to kakikila pangkiran yang ko to paman na di ran ka pemagayon na paman na angkaon makaliw na napagbedas ka kapara paman na ded na malalambo paman na tuna ini makaaran si ko ginawang ka ino mga di paman na miya pa kayo to anta kada mapakay na ginaniti ko mga ulama paman na liw ka sa yang ko to di ka paka pagayon na no mga ulama pagbedas ka kagito ipagayon na niran ay manan na dasiran supa-supak ko kapakapagbedas utaw nasisiran miya ka supa-supak sa gyang ko to ino mga di kapakayabat matias utaw apaman na daabdasyan al khuruju min al khilaf ginani sab paman na katurong mga ulama apaman na liw ka sa gyang ko to kakikila pangkiran si ka sa gyang ko to matatayon siranon kapakapagbedas sa gyang ko to taw na ino kapaman na adembusi ko mga ulama tano na nakapakay ipagi sa tanong kira nagyang kanan na lagi dala na masala. Gyang kaya pakay sa gyang kaya kawan mga pagaritan no paman na sukon su tarawi kapakaya kaumanan su 8 karakaat kapakay 20 karakaat. Upama pa nakatigyan ko kalabatan swalo uway na mga pagariya yung kaya paman na kasumbayang sa tarawih na sumanga ulama na madagalamitin dagun ad na tigyan na 8 ada na 20 ada pa na mitin dagun sa paman na 30 agunam dipindi sa gyang ko to paman na kaunutan o mga Muslim ang madhabiran oy na tigo mga ulama ayat titu na daat titu ang matatang kada kalian o pamako sumbayang sutaw sa 8 na kepakay o pamako sumbayang sa paman na 20 na kepakay apya panapaman na da mataroto pagyang ko to awalo na pagpakayo to importante na paman na di maka panambayang si iko paman na kagagawi at tigo mga ulama ayaman na titu paman na maniniatsan sagyang ko to paman na kada kalian paman na raka agugyang ko to kay to yan ni raka
na dipindi sa giyang kutua pembetian na giyang kutua tao. Upama ko mata si kasa kebe, matas kanya ni kasa kebe, paman na mata sa pembetian niya na mga ayat, nabaluyan niya na 8. Uway, upama paman ko magaan na mga bububai, paman na kabatia, na sumbayang yan ni nagyang kutua 20 karakaah. Uway, ina ni paman na titua paman na hikmah sa giyang kutua paman na bilangan si ko kada kalo tarawih. Upama ko mata si kabatian na 8. Na upama paman ko mabutian yan na si skanian sumbayang sa giyang kutua 20 karakaah. Pituro po ng mga ulama at tigilan na paman na daat titu dalil sarih paman na giyang kutua paman na tindu yan o piray kada kalagiyang kutua paman na rak'ag yang kutua tarawih. Uway, gitu paman na isa miya terawira na dipindi sa giyang kutua paman na katas apmbetian na giyang kutua tao si ikudin yan di katarawih. Balasan tanu Allah subhanahu wa ta'ala sa madagalama pianay no kaso di tanuron ke kompleto ang sumbag na paman na adna mga pada mga ulamatan. Uway, adna mga pada mga ulamatan. Naino ka paman na so mga pada komit na si iko mga pada kapag-live tano pagandud na karakano so salam ang mga pagariakan diyan sa kano kesalama isa-isa kasama na paman na madagala paman na di mentay naino ka paman na rangkom na kan sa kano bed na salam alang-ulangwan ang mga bangsakan sa panganing usik wallah mi sampay tanu sa giyang kaya bulan Ramadan nagugyang kaya di tanu di ka pamagusay na makaumanayan sa giyang koto kanal tanu si iko paman na mga kukuman sa giyang kai Ramadan sa assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.